Og sa liturgy ministry, Sister Susan Albor. Teaching ministry, Brad Elby Sinita, Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, nga itong suod kay amigo, Brad Alex Basig, nga padung na itong nga way kakulian. O sa temporalities team, Sister Jojo Basig, Sir Joy Lee, Sister Cypress Velasco. Ways and Means Ministry, Brad Mario Uy, Transport Ministry, Sister Nida Uy. Ya ato sang handom og pagampo kanunay ni Sister Nani Kandar nga narason sa balay og gimo niya ngiyang mga pagampo, mga sakripisyo halad sa atong makaigsunan og pagpaluyo sa atong New Creation Servant Community. O niya, sa Technical Ministry, si Jacel Lodonia o si Joshua Asingwa sa Food Ministry, Sister Christy Agas. Kanunay ining magkugihon yun kayo sa pag-anab sa food o sa Couples Cluster Servants, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Joy Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servants, Sister Bia Suasilio o Suasilio. O sa Youth Main Servant, Brad Reinhardt Lasaraga. Sa Youth Women Servant, Sister Almera Belicario. Mao ni ang atong mga servant leaders, nga lagad sa tulumanon, pag alagad sa katawhan sa Diyos, pinagi sinugpong sa New Creation Servant Community. Na mao ni ang atong pag-recognize, pag-ila sa atong mga servant leaders. Nakabantay mo karong adlaw, sud ka simbahan, purting daghan ng tao. Iya kay padong man ko sa atong tulumanon sa DYRF, New Creation Servant Community, na sud ko sa simbahan sa Santo Rosario, purting pag-aantaw, nagsugwak, malisod pagsud, daghan yung kayong mga tao. Nga naman kay karong adlaw mo may unang adlaw sa atong ginganlan og Lent time, Kwaresma. Ang karon mo ang Miyerkules sa Badles. Nya gisaulog sa duyog niya na ang Saint Valentine's Day nga gilang gikit kiningingan na natog worldly Valentines nga Cupido o Cupido ang nangu nga nagdag pa na. Igbuhigos pa na ang udyong mulapos sa dughan sa lalaking babae. Nya matud pa nila maghigugmaay dayon. So, morning ang panglantaw sa worldly meaning of Valentine's Day. Pero dili na maong lintunganay nga meaning. Balaanon og dalaygon talamdon ang kaagi niini ni San Valentino. Sa ni kapare nga hilabihan ka may gugmaon sa iyang pagkapare. Gihalad niya kanunay iyang pagkapare is Ginoo. O giisip niya ang tanang mga tao nga suod niya. Mga babae ang giisip mga igsuon. Wa gid siya pagpukaw sa limbatianong kaibog o ngayon lang ulagnon nga tinguha. Malipay siya sa mga panalangin sa mga babae. Kaya babae siya ding inahan na sa mga igsuon nga babae, iyag yung gimahal ang kababayan. O wa gid siya mapilapil sa mga paglantaw sa mga salidang mahugaw, malaway, kanunay niyang gihimo ang may nampuon nga paagi. O pagtuon kanunay sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan sa The Dogma of the Catholic Church, niyang gikinagbo unsa kamay nung danon sa Sacrament of Union of Man and Woman or Sacrament of Marriage, matrimony. Sa iyang panahon, gipangga kaya siya siyang obispo. Tungkol kay kinimparia, naagid taas nga panahon sa pagluhod at tubangan sa Blessed Sacrament. Pagpangayo sa Ginoo nga maggamit siya para sa kaluwasan sa uban. Unya mo suroy magiti house to house, mangumusta magid sa mga ginikanan, mga anak, og namatikdan niya nga ang mga taho og mo nay nanghitabo nga mga lalaki babae natiguwang na lang wa magpakasal. Sa ito pa puyo-puyo. Unya, mora, mga batanon sa nga bag-ulang nagkita, naghigugmay, labi nagsumad sa Valentine's Day, mga to dayon sa balay
mga sag sa kalipay kinawat-kawat nga sala batok sa Dios. Mura ang pare nangurog siyang nalantaw. How tremendous, how horrible the sins against the flesh committed by young men and women and also elders. Mao na nga magtapok siya sa mga dilag sa mga plaza, mga hawanan nga dunay mga lumulupyo, tapukan siya kay buotan magay kay itong pariya, matinabangon pag ispobre. Mo nang idol nila, minaw sila. O ningon na yan ang maong pare. We are here because that is the will of God. Not only the will of God, He desires that we shall go to heaven. Ni ata, kay gigugmatas ginos na tao ta. Nganong ni ata, di lang kay ni ata, kundi giandam ta niya. Aron makapuyo niya itong kalibutan nga lahi ning kalibutana, nga maong langit. Di na ta matiguwang, di na ta masakit, di na ta mamatay, malipayon ta matagutlo, wagay sambog, sa gamay na lang kagulanan o kasakit, kay dito hingpit nga kalipay. Sa Salmos, Olohan 6, tudlingon siya nag-ingon, nga imong maangkon ang tinuod hingpit nga kalipay. Diya sa gayon nga you will be joining God with happiness which is forever. Mao na nga kinahanglan ta maluwas. O padre kinahanglan kami mo tuo kanimo kay ikaw imong gipuy-an ang imong gisulti buutan ka kayo. Sulundon ka kayo. Mao na akong isulti nga daghan sa inyo mga anak, mga ginikanan, nagpuyo-puyo. Uno na sa mga edara na nagpuyo-puyo. Sala ng mortal. Matud pa ni San Pablo sa Efesos 5:32, the sacrament of matrimony is great sacrament. Kining sakramento sa pagkasal sa kabalaanon ug dako kining ginganlan natog sakramento nga gitukod ni Kristo nga moy ginganlan natog sukaranan nga matawo ang mga bata gikan sa ginikanan, pero kung sila gipanday sa dili matarong nga paagi kuyaw kay mga bata nga gipanganak sa mga dili kinasal, doon na sila yung mga pag-antos ng Espirituhanon. Muna magpakasal mo. Ako'y mo kasal, nini ako mga parokyanos, wa mo'y angay magunahon na doon ay monetary consideration. Wa, ako pa'y muhatag ninyo kung katong magkinanglan o mga panabang. So, naghugup ang mga tao. So, many couples nga nagpuyo-puyo, wagin magkasal, iyang ikasal. Lipay sad kayo. Ang maginikanan, katong mga tigulang nang nagpuyo-puyo, si tinta na kapin ng edad, 80, ayang ikasal, punting lipaya. Ngas katapusan nakabot, o nagakos nila ang gugma sa Diyos sa balaanong panagtigong panaghiusas babaeng lalaki. They praise and exalt God of happiness, very extraordinary happiness, felt by them, gibati nila. Gidahig nila ang pare. Tungkol sa kakuging, o siya ayaw kong dahi ka. Akong kinabuhi, gihalan na ko sa Ginoo, siya tag-iya. Muadto po ko sa laing lugar. So katong lugar ng iyang isuroy, hapit tanang mo nagpuyo-puyo, nagpakasal. Tungod sa ka, mayong mubagay sa pare, sa mga pulong sa Diyos nga nagdapit sa kaluwasan, nga atong sakyan, ang barko ni San Pedro ang matuon nga iglesia, unya kita mahatod nga tos baybayon kay kinapuhing walay katapusan, dili ning kalipay sa kalibutan mo, labay rani. So daghan, pero ang hari niya ito panahon na kay, kuman to, siglo II, meaning 2nd century, ang panuigon sa panahon niya ito, 200 years Anno Domini. Ang hari nakadungog, nga dunay usa ka idol of the people, idol of the poor, hinigugma sa makabos. Mao ni si Padre Valentino. Mao na daghang mga panglibak nga kining parihan nagplano ni pag ilog sa imong turno mahal nga hari. Kay madaghan ni kay sila, mahimo ra kang alsahon, ilabay ka sa imong trono. Tindog ang hari. No, that cannot happen. I will kill him. Ako ni siyang ipapatay. Ningon tong usa ka tiguwang niyang ministro, what is the cause of that tremendous penalty of death of that young man, the priest? Yes, I know that. But the truth of the matter is sometimes to come, the future, that will become plenty. Daghan na kay sila. Mo alsa na. Wa na ko igdadaog. Busa ako nang himo ng akong hukom. Padakop ko na. Kundi siya mohunong
maangko niya kamatayon. Nadakop bitaw sa Padre Valentino. Nagutan na siya, mahal nga hari, unsa may kalapasan nga akong gihimo bato kanimo. Sa umabot nga panahon, Padre Valentino, tungod sa kadaghan sa mga Kristiyanos nga Katoliko din imo kong ilabog, imo kong alsahon sa kong trono, pulihan unya nimo. Siya mahal nga rin, layo ra kay nas tinuod ang imong isulti, wa ko'y plano nga maghupot og katungdanan sa manimo. Imo na ang Ginoong Hesus mingon ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. San Mateo 22:21. Muna akong katuyo. Muna akong katungdanan, may tungod sa kaluwasan sa galag. Wa gyud patuo ang hari. Prisuhan na. Natiguhan na. Pagguha o saman. Mohonong ka sa imong pagsuroy-suroy pagpakasal. Dili ko mohonong mahal nga hari. Bisan pagpatyon ta ka, patyon ko nimo wanay mo lakaw-lakaw pagpangita sa mga nagpuy-puyo. Gihugman og kamatayon. Patayin taon si Padre Valentino. Muna gisaulog na to karon. The hero, the saint, the loving man. He loves the poor tremendously. So muna nga gisaulog na to karon. Muna itinuod nga Valentine's, San Valentino. Dili ka ng Santo Cupido nga dili tinuod. Na ay anghel nga may pako, niya nagdaag pa na, niya igbuhi gyud pa na ang kining nga lang nagtalinis nga para mo tagdoys kasing-kasing sa lalaki ug babae maghigugmaay dayon. Mo na nga dili na tinuod. Niya gihimo ng sakayan sa pagpakasa sa mga batanon ug pagpadayon sa ginganlan natog mga gihimo nga supak sa balaan nga sakramento. Marag sa ulog na to. Nya, tanan sang nanimba, amot wag ko kitag donewa, nga niduol human sa misa, gibadlisan sa pare. Hinumdumi tao, abog ka. Sa abog ka mo pauli. Or ang alternate niya ng pulunga, nga tuos sa maing balita. O paghinulsol, believe the gospel, the good news, and repent. Mao ang tanan. Nya kadtong wa magpabadlis ayaw lasag ingon magmahay sa wa matili koy grasya ini kay wa mo ko pabadlis. Wa ko pabadlis kay makaon kog karne bisag Birnis Santo. Ayaw sana kay gidili man ang simbahan. Duha man ka adlaw atong puasa ang karon Miyerkules sa Banles puasa na og abstinensya. Abstinensya kandi tam ka og karne. Pero saon man radsok nga nakakaon man ko, nakalimot man ko karon Miyerkules Banles di mo kaog karne, kalimot man ko. Kalimot way gahom. Unya, magpuasa sa ta. Nga puasa dili hugot dili full fasting. Sa tuo ka pangaunan, 3 meals na to, pili lang tag usa ka busog. Pili ba kag mabusog kas buntag, mamahaw, gamay na laykan asa paniudtog panihapon. Ngano? Kaya siya nagtanaw nga we are working class. Many of us, daghan nato, mga nagtrabaho sa nagtrabaho sa mga kining pabrika, gamit yung kusog. Nakinanglan tawag pagkaon, dili magkaluya. Mao na nga itong puasa, not full fasting. Sabot nga, kaon lang usa ka busog. Yang pamaho ba, paniyod to, gamay nalay, gamay ni mo kanon, kaya nipili magkas panihapon nga, full meal. Way karne. Mao nang abstinensya o puasa. Mao nang juter ang hinumdom, pero ang hinumdoman, badless. So, pwede daghana. Mao nang daigo ng Ginoo, and this is the Catholic devotion. Nga nagay mga extraordinary devotion, mga tagsaon nga mga pangilin, labi na San Valentino, martir, may gugmaon sa makabos, may gugmaon sa kaluwasan, way kahadlok mamatay. Basta lang matuman niya ang tuyo sa Diyos nga makaluwas siya. San Valentino, instrumento pagluwas sa daghang makalag. Taygo ng Diyos. Salamat ta. Mao kana ang atong pagpaambit karon nga nganong nagsaulog ta nining San Valentino, Valentine's Day. Onya, mao sa ri pagsugod sa Kwaresma. Nga gikan sa Miyerkules sa Banles,
ihap ka o 40 ka adlaw, dili ni apil nimo ihap ang Sabadog Domingo. Ang ika-40 ka adlaw takdol gyud na. Unya Domingo sad. Mo na nga natug Kwaresma, 40. Buot pa sa buot nga sugod ta sa atong espirituhanong panaw paghandom sa kasakit o mangbangis nga kamatayon nga naangko ni Kristo tungod sa iyang gugma kanato. Tungod kay iyang dugo makaluwas kanato. Og namohagay ang iyang pasaylo kanatong makasasala aron magsugod ta pagbag-o sa kinabuhi kay dili man di kita tag-iya sa atong kalag. Nana sa Wisdom chapter 15 verse 8, man, you are not owner of your soul. Tao, dili ikaw mo'y tag-iya si mong kalag. Nanghuwam lang ka. Muna ka nang atong gihuman sa atong kalag, siya ay magbuot no sa takuha. Dili siya buot sa gusalang kakalag may impirno. Pero, unsaon dito may impirno, maminaw ta. Maminaw ta. Pagpili, tao. Langit kay mong gusto, pag kinulsol si mong sala, hunong si mong sala, pagtuman sa mga sugo, pagbuhat ng mayo, ug lahutay. Siguroon gyud nga makalahutay sa atong mga mayong buhat nya siguro sa nang Ginoo kini nga Ginoo ako nagay mosulti tinuod na ug ako gani tinguha matuman gina na sa Isaias kapitulo 14 versikulo 24. My words are final and it should not be postponed. Matud pa sa Ginoo ang akong pulong finale sa ato pa dili na ko usbon, dili na ko balhinon. I promise that I will save people who repent their sins. Bisan unsa ka itom silang sala sa masalkitran, akong paputiun ng ilang kalag sa masanyebe. Unsa man ang nyebe? Snow white. Wanay hinumduman akong sala nga nahimo mo sa daghang higayon og tuig nimong gigamit pakig-away kanako. I will not recall. I will not remember. Nana sa Isaias kapitulo 23 45. Dili na ko maghandom sa imong kasalanan nga nahimo sa imong pagbuwag kanako. Sa imong mahitabo, sa imong kinabuhi, pag-alsa bato kanako, I will not remember. When I forgive, your sins are forgiven. Kung nagpasaylo ko, tanan mo mga sala, gipasaylo na. Bag-o ka na sa akong mga mata. Pero palihog niyong Ginoo, ayaw o iuswag-uswag kay dili kay tag-iya sa imong kalag. Basin siya magkatulog nga perting huguta sa imong mata pag piyong sa laming pagkatulog, pagmata nimo, huy, kahayag nini, kanindot ng hayaga, ni silab pagkalit, kayo dahil nga makalilisan sa impirno, nga usaray pultahan. Matod pa ni Dante Alighieri, there is only one usaragyod ang pultahan sa impirno. There's only one gate of hell, the gate of entry. There is no exit. Sa ito po, usaray pultahan sa impirno, pagsulod, why sudlan why pultahan sa pagawas. That is forever. Muna ito nang hinumduman kanunay mga igsoon. Muna nga itong simbahan nagapahinumdum ka nato sa pagkamahal o pagkadako sa gugma sa Diyos ka nato. Muna malimtan man nato. Muna ka maawit na ito ning Diyos na mo iskaluoy. Ha? Nindot magay na. Sister Christy, iyang kauban. Kung kanta pagkatahon tani, kanang Diyos na mo iskaluoy mo kanta ni. Sister, atong yatag microphone ning duha ka ladies. Diyos na mo sa kaluoy. Yes. Sa kaawit nga magapahinom kanumdum kanato nga kanindot sa kaluoy ug gugma kanatong makasasala. Busa niya Sister Christy Agas sa paghatag kanato sa nindot nga awit Diyos namo sa kaluoy. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, manluluwas, manunubos sa among amahan. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dumtana mo, dili na mag-usab kami.
Pagkarindot sa mga awit, pagkagpakanatog mayo si Sister Christy Agas. Salamat kay Sister Christy. Kay anindot kay ng mga awit. Nga awiton gina nining panahon na Semana Santa, sugod sa Miyerkules Badles, hangtod na sa Domingo sa pagkabanhaw. Mana mga igsoon ang atong kining tulumanon karon. Ya, wa pa man mabot sila si Ari sa tani Sister Christy, kamoy mo una sa pangutana nga angay natong paminahon. Sister Christy Agas, mga igsoon. May gabi sa tanan nga naminaw o na tanaw online. Kani question ni gikan ni Brad Mario Bradsok. Bilin ni Jesus ang kaluwasan nga moangkon mo sunod sa kabubuton sa Dios. Labi na ang duha ka importanteng sugo ang atong sa simbahang Katoliko mo'y nagmando nga magpabadlis o magpapuasa. Makatabang ba ni sa atong kaluwasan? Please patinaw, Bradsok. Og sunod nga question, Bradsok, asa daw mabasa kining pabadlis sa abo sa atong agtang? Unya, ang ikatulo, Bradsok, gikan ni Kuya Alex Basig. Asa daw, pangutanan niya Bradsok, asa nga protestante group nga naghimo sa 66 ka book sa Bible. Mo ni ang pangutanan last week, absent man siya. O karon na. Ang ikaupat Bradsok na sa atong online nangutana na di sa WhatsApp. Facebook. Ang pangutanan niya Bradsok kay sa langit kuno Bradsok tuan naman kunong kalipay no. Wala na tayong hahanapin pa. Nganong si Satanas nagtinguha pa man og pag-ilog sa langit. Okay. Nakuha na Bradsok. Okay, thank you Bradsok. Salamat kay Sister Christy sa imong gida nga mga pangutana, upat ka pangutana, pero atong i-recognize si Brad Alex Basig nga wag yun magdugay paingon ako nagpadung na to diri. Salamat kayo. So naghisgot si Brad Mario nya iyang gihug ngadto sa pangutana nga kaluwasan. Kining atong pagpuasa o kining atong pagpabadles. May labot man ni sa kaluwasan? Mo na iyang pangutana. Now, si Kristo atong patawbagon niya sa San Lucas 9:20. Ningon atong Ginoo gusto kang maluwas, yung Ginoo sunod ka na ako. Sana imong krus. Pagdumili. Sa mo ni ang usa ka mabung dapit sa Ginoo. Kay nakita bisaon pagkasa diri sa such a grievous point knocking at the door ka luwas bisag kita makasasala. Jesus, gusto kang maluwas? Pasas imong kugalingon. Sa may kahulugan, ang literos mo itong pinabuo niya pinababag. Labag. Pero ang iyang message, kanang maragpus, ang meaning with the Father, the Son, the Holy Spirit, nga ang atong relasyon to be one, the God, nga mao ang atong pagtuon sa mga puong sa Diyos, nga atong pagsimba sa simbahan sa Madomingo, nga atong pagkaila, nga buhat nga maayo nga agda nga mutang simbol kanila ngit o pinababag mo ning atong concern
sa masig kakilid na to, mao na atong mga ginuon mga anak. Unahon ginato nga, kung maniguro tas kalawasan, ayaw kalimtig yun. Nga di kita pasudlon sa Ginoo, kung wa ta mo paagas og kakugi og singot sa pagtinguha, pagtudlo, nining niya sa side, both sides nato, horizontal. Our parents, our brothers, our children, nga sila, makakita nato nga, you are the gospel father. You are the light of my darkness. What do you mean, son? Ikaw ang mayang balita para nako. Ikaw mong kahayag nako. Tungod kay buutan ka kayo. Magampo ka, magsimba ka. Di ka maglibak. Buutan kay namong mga anak. Imo minggigam pa kayo. So ikaw ang akong pagsulundan. Muna nga ako, di gyud ko mo absent og simba, datay, o papa. Kay ikaw nga akong simbolo. Pero unsa may makita sa atong mga anak, tiyali makita ang hubog kapag sa ligid-ligid na nakita ang tantos balay sugalan, kita ang tas bisyo sa mga dili ingon nato, mga kalipay nga luwas nun nga kinawat nga dili makalipay sa Ginoo. Ang anak maglingo-lingo, unsa pa may akong sundon? Nga akong idolo, nga akong pinangga, nga mahan, nga akong panigingnan, hiwi magdaan. Muna, that's tremendous. Muna horizontal. Not only that, our charity. Matud pa San Agustin, yes, do you mention charity? Kanang pagpakaon ni mo gigutom dong, pagsinina ni mo sa mga hubo, paghatag ni mo kwarta sa mga kabos, pagtukod ni mo balay sa mga ibaylanan, yes, they are charities. But you know, the greatest charity, no, ako kay Bautay. Unsa man na, San Agustin mingon, ang labing dakong buhat sa kalooy, mao nga kung ikaw sa imong kinabuhi, panigingnan sa uban, ug nagwali ka sa pagtulunan sa kaluwasan, that is the greatest charity of all charities. Nahimo kang panigingnan, nahimo kang kahayag nila, sulundon ka nila, nagiwali ni mo ang puong sa Ginoo, dali silang mutuo. Pero sasaon ni mo, hurot na lang, mapagaw na lang ta, pero ang iatong kinabuhi, makita nila nga hiwi kayo, mangaot sila silang ulo, nga you are parasite. Ikaw tayo, ikaw nay, wa ka magtuman sa pagbubuto sa Ginoo, sakop ka sa mga parisiyo. Goal kay tagngan lang tagsakop sa mga parisiyo. Muna ang the cross, no? Nya, pagdumili sa kaugalingon. Ngano magdumili ta kay doon naman tayo kontra, ang yawa. Ang yawa mo haylo na nato unsa man. Sa mga lalaki ang haylo gyud daligyo kay mapukan ang lalaki binimo ko sa nakin sa Biblia. Na sa Sirach 9:8. Ayaw pagtan-aw sa gwapa nga babae. Kay mabot gani mong kaibog sa gwapang babae nya dili na nimo asawa, ang imong dughan magpitik-pitik sa kaibog ug tinguha nga malaway. Sala na na. Ha? Bisagwa pa ni buhata. Nagtinguha ka na. Sala na na. Muna ayaw pagtanaw gwapa. Kung kita ka gwapa, hangad lang na yon. Praise the Lord, may pagkahimo nimo Ginoo, pero ay nagbalik og tanaw. Muna, nanas Biblia. Nya ang kaduha bahandi. Hayluhon tas bahandi. Labi na sa bahandi nga makuha na to sa lili bugat nga paagi ba. We know that. Unsa nang bugat nga paagi? Mga pangilan, mga pangawat, uban pang mga buhat nga kontra sa ika-pito nga sugo. Mao na atong buhaton. Nga magdumili ta. Nya masuko ta lamin na kay panumbag kay lagod kita ini nga giyamong amungan ning atong balay, giyamong amungan ning tao nga akong anak nga babae. Utangon taga-sari dong. Pero may ingutan, no. Doon ay Diyos. Kung muhimo ko ni makriminal ko, mabilanggo ko. Kangit-ngit dito sa presyuhan, mo na nga itugyan ko lang kanimo Ginoo. Asa na mabasa? Naa sa Salmos 55:22. Salmos, Kapitulo 55, versikulo 22. Doon na kay bugat nga suliran, mga kagulanan, ihatag na sa Diyos. Itugyan na sa Diyos. Kay siya ay muhimo, nga kanang maong suliran nga bugat, nga dili nimo madaog, kapit na ka madatugan, siya ay mawagakay kanimo. Ug ang kaligo nagsuliran sa suliran, mausad ang kadako sa gahom sa Ginoo pagpapas niya na, nga mahimo kang naluwas na sa imong suliran. So mao nang atong katubag sa pangutana din ni Brad Mario. So kanang pag pugong sama sa pagpuasa, pagpabadlis, paghinumdum na to, memorari nobesima, et in eternum non picabis, hinumdumi tao, imong katapusan,
o dili ka makasala hangtod sa katunhayan mo nang pagbabadlis. Unya, ang ato na yung Biblia gipangutana ni sa atong higala, no? Sa nganong 60 Isaias naman ka libro. Ang atong libro sa Katoliko, gikan gyud sa original, gikan ni San Jeronimo. 45 ka libros da ang tugon, 27 sa bagong tugon, pila man? 72. Pero pagtanaw sa mga protestante, nga dunay wa nila hiayuni, nining ginganlan na to og Deuteronomical contents of the Bible, kanang Sirach, Baruch, basta upitun ni ka libro, ilang gikagis. Ato ning kuhaon. Kay sada sa tas Katoliko ini kay pabor man is Katoliko, dili gud nabay og pabor nga gipaboran sa Ginoo. Ang gipaboran sa Ginoo mao kamatuoran nga kita makatultol pinagi siya mga pulong. Mo na ilang gikuha. That was 1866. Pero sa 1601, 1611, ang ilang Biblia nga gihuptan sa mga protestante, pareha gyud sa ato. 72. Pero pagabot niya itong 1862, 63, sa ilang kining the International Commission of the Bible, gideklara nila, ato nang scratch out kining 7 ka libro. Mara 66 na lang. Gikan sa pareha na itong libro. O diya, dayon, lagi, muna nga, nalangit mo to si Satanas. Siya nga nung nipili pa man siya lain nga, lamin na magnindot na magyuk kayong kahimtang niya, kaya nalangit man. Dili, wala pa to. Paghimos Ginoo, na sa Hebreo 14, ang Diyos naghimo sa mga anghel, nga mga espiritu. Pero doon ay provision among them, all of them, a provision na trials. Nga how faithful and the fidelity that they shall practice to be closer always to God. Muna nga, gihatagan sila sa Ginoo provision. Nga kinahanglan nga sila, wala ka nunay nga God is supreme and the highest. And the challenge of that, we must humble ourselves to Him. Sus Satanas, kaya manutuwa na. Di ko anong magpaubos mi, parehara ta Ginoo. You are powerful, you are immortal, we are the same. You have power, the angels have power, we are the same. And we are immortal, the angels could not die. I will raise my kingdom greater than the mountains and your clouds. Akong tukuron, ang akong trono, labaw pa sa kabukiran, labaw pa sa mga panganod, tupong na ta. Maraningon Ginoo, that is the sin of pride. Mana nga, you will be transformed by your sins. You're the most handsome, most powerful among the angels, the head of the angels, you, Lucifer, now you will become demon, you'll become Satan, including your followers. Tagkan ni kuyog ni kuhan ni Satanas ng mga anghel. Muna kadtong anghel na habilin, pinaguluhan ni San Miguel nga, muy nag-abog yun ni Satanas. Ang katapusan reklamo ni Satanas, nganong gihug maminimos kalibutan Ginoo? Nganong di naman sa Mars? Nganong di naman sa ubang planeta kung may nagpuyo? Aron way samok. Yung Ginoo, you know, Satan, you are tempter, right? Ikaw Satanas, maninintal, di ba? Gikinanglan ka sa kalibutan. Kaya ang tao nga muadtog langit, muagig tintal. Kung magdaog siya sa tintal, ako siya. Kung mukuyog siya nimo, mapareha siya nimo. You have the role on earth. Dito sa Mars, way tao. Ihug ka sa kalibutan. Kaya you are tempter. Saan ang tempter? Maninintal. O ang imong buhat sa pagpanintal, mo ni pagsukod sa tao, imo ba sila, ako ba? Pero magsukol sila sa tintal, ako na. Yan na ba sa Biblia, nga kinahanglan maglipay tag na tentasyon? Yes. Na Santiago 1:2. Ningo Santiago, paglipay ka mo, himayaan yung kugalingon kung doon ay tintal. Ngutan natin, Santiago, nga no man? Nga na tintal peligro man na? No. Nasa 10:13, ngayon San Pablo, 1 Corinto 10:13, ayaw kahadlok sa tintal. Kaya Ginoo nag-andam kanunay og kahimanan og paagi nga ikaw makadaog sa tintal. Call upon His name. Call upon the name of Jesus. You will win. And that is the power. And you overcome. Then that is the merit that you will have. Nga nakadaog ka ni Satanas, ibutang ka sa Ginoo sa tuo. Pero wa tentasyon, so pa pagsukod sa Ginoo nga agay ka pasudot langit.
nga wa man kay fidelity. Matkita as Ginoo imong fidelity, kung suwayan ka, nya unong gikas Ginoo, pabor gikas Ginoo. Then God said, "You are mine." Mao na nga nahibuong nga nangunan ng tanas sa tanas. Among sumini mga planetas. Ganong gininig ko sa planetas kalibutan nimo ihog. Ganong di man sa Mars. Gitubag Ginoo, "You have the role, Satan. And people must know this, that you are tempter." Ikaw mo'y maninintal. O ang mga tao, una mo adtog langit, ig-adult nila, doon nagay pagsulay. O kanang mga pagsulay, dahanan nila sa langit. Kung may baho sila unsaon pagdaog, kanimo, Satanas. Dito kasugtaga na Satanas. Yung Ginoo, "Use my name." Kung mabot ng mga tintal, ay mga pagi nga murag itukmod kaspanway, "Call upon my name, Jesus. And I will be there. I will be the one to destroy your enemy. The spirit of demons will not be annihilated, but they will be defeated by my power." Ang yawa di man na mamatay, pero mampukan siya sa akong gahom. O niya, itong kalipay niya si Brad Alex Basig, ato na yung isunod. Brad Alex. Mayang gabi mga igsoon, mayang gabi Brad Sok, kung sa nagsunod nining tulumanon sa New Creation Servant Community nga katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pangutana Brad Sok ba, kaning si Mark ug si Luke, di ba, kuan man ni sila, tinunaan ni San Pablo, kay mo may gikuan sa kuan history akong natanaw. Si San Lucas, kuan na siya, Greek, niya doktor. San Marcos kay kuan na siya, tinudluan gyapon ni St. Paul. Nya kani naam ni sila synoptic gospel si kuan sila tulo bro no. Si Mateo, Mark ug Luke. Naya kung natanawan ang sa gospel ni St. Mateo, moy grabe kayo translation sa temptation. Kaya ang unang temptation maamtong bread nga dito Jesus sa kamingawan 40 days 40 night nagpuasa siya. Nya moy unang tintal ba nga mani nga kuyaw sa day kani pagkaon kay naa sa sirak palabi kuno tagkaon mo kuno makapatay na to masakitan dagtian nga sunod nga tentasyon katong kuan about sa katong kuan gahom ba nga magamhanan ka basta sunod ka sa tanas kay isuwayan mo kay sa Jesus sige layat diha sa kuan kay ningon mang anghel kung nagbasa gyud ni Bible sa tanas kay naman na Salmo 91 nga ang anghel matiman nimo panahon nga kuan ka na mga kalisdanan nga kuan ka butang sa peligro. Manang kung nagbasa gyud ni Bible kay ang mga verse yang kuan kadtong about sa kuan parte sa power niya ang sunod nga tentasyon katong hatagan niya si Jesus kuno sa tanang kuan bahandi o gahom nya mo to nga si Jesus gamahan na naman daan, di siya kahatag kay ang iyang gahom paano to gikan kay tatos Ginoo. Nya kanang kuan Brad Sok ba about ning temptation brad diya sa kanang Bible naay katong sa kanang Mark nga ang yawa mo'y nagda nga to sa kuan kamingawan nga gitintas Jesus nya sa Mateo kay ang Espiritu Santo man to'y nagda kay aron testingan si Jesus ba kay mo man to'y iyang kuan nga para pagpalig-on sa iyang lawas o kuan iyang espiritu kay kuan man kinahanglan kita magpuasa magpagainon pa mo na sa 1 Timoteo 4:8 ang pagpaugnat sa kusog makalig-on sa panglawas apan ang pagpaugnat nga espirituhanon makalig-on sa kalag o sa kinabuhing dayon. Palihog kuno kog husay ni Brad Sok. Salamat kayo, Brad Alex Basig, sa imong mayo. Nindot kayo nga pangutana nga bisan si Kristo gidasan nga to sa kamingawan. Niya gitintal gyud sa duha ka tulo ka pagi. Nga si Kristo nagpuasa 40 days. Why tubig way pagkaon. Niya ibaw sa tanas nga gutom ka gyud kining mga bato. Niya ibaw kung mahimo nimo. Transform this to be bread so that your hunger will be cured. Yung ganoong tao, di mabuhi sa pahan lang sa tanas. Mabuhi usab sa puong sa Diyos. Sa lagtod pagkasulti ito, katentasyon, kaduha katong all the kingdoms, all treasures and riches of the world, I will give them to you. Yung sa tanas, ako itang iya na. Makakon ba kayo sa tanas? Di mga sa tinun nga
tagiyan na. Pero by illusion and by His power, makita sa nga nagi mga bahandi na matahom nga syudad. So, ang Ginoo mingon, ayog tintala ang imong Diyos. Dayon, preventing Jesus to become a redeemer. Sakata, sa taas kayong templo. Ngano, ambak dito. Kaya na sa Salmos 91, sapnayon ka sa mga anghel, dili kay ka magaras. Way bali si mong tuhod, imong bukog. Hibaw na Ginoo ang imong tuyo. Siya ang tuyo. Kay kung muambak siya, di masyadong gimnaunsa. Yang balita nga perting gringigan ng tawahan nagikas taas kayong templo, niambak, wa pang ginmuunsa. Kumana ni. Usani ka pinada sa mga gahom. Di ni nato hilabdan. Mo nang wa na panubos kay wa na may hilabot niya. May tigo gid sa tanas da. Bawa sa tanas. So mo na nga temptations are common to us. Kay paybaw sa Ginoo ako gani gitintal ko. Ya kamo na ka nga mga tinubos o binuhat sa kong langit ng amahan. Mao na nga kining ang pangutanan lang ni Brad Alex mao nga sa San Mateo nagisgot nga espiritu nagda niya. Pero sa San Marcos ang yawa ginagda. Muna may sakto ni. By the way, pag yung espiritu, generic mo ng espiritu, either the spirit of the angel or the spirit of the demons. Niya San Marcos, klaro man niya, the spirit of the demons. So katong spirit nga nagda, nga giubanan sa ni Kristo, nga matud pa nimo, giubanan sa Holy Spirit. Why? Because Christ undergoing that kind of temptation, and then there is also the overseer and looking at Jesus, what will happen? Hibaw mo sa ang Holy Spirit nga, Jesus is powerful. Ingon man na sa Biblia sa Lucas, San Mateo, 1 Corinto 1:28, nga si Kristo gahom sa Diyos. The power of God and the wisdom of God. Mara nga hibaw ang Holy Spirit nga makadao. Pero mara nga gitudluan ta nga even Christ subdued himself, but he was not able by the wiles of Satan. Mga taktika, mga paagi ni Satanas, wag siya mada. Ngano? Kaya nagampo sa siya dito sa Kamingawan. Niya nagpuasa sa siya dito sa Kamingawan. Nagampo, nagpuasa. Niya kanunay siyang namalandong sa pulong sa Diyos. Muna ningon San Pablo, sakmita ang pulong sa Diyos kay mo ninyong hinagiban pagpildi siyawa. Muna ningon si Jesus, nasulat na. Counter sa Jesus. Muna nga kita, basa kita sa Biblia, aron makaingon sa siyawa, nasulat na. Pahawa sa Satanas. Lansis na nimo. Di ka tinuod. Nga na may lansis si Satanas. 2 Corinto 11:13. Si Satanas magpaka-anghel sa kahayag. Busa dili malalis ninyo nga ang iyang mga disipulos ni Satanas magpakabutan-buutan san pero linglan na niya. Siya mo na magbantay ta sa lansis statihiya ni Satanas nga magpaka-anghel sa kahayag. O na nga dita mo tanaw nga kini iya sa Dios kanunay lagmit nagtakuban si Satanas sa bayhon sa matahom. Kaya usa ka tao nga di submit na gyud sa Ginoo, niya gusto na gyud siya moadtog langit, niya gi challenge niya ang gugalingon. Dunay tentasyon no, madaha pa ba ko? Muna sa paglakaw niya dito sa Kamingawan, dunay patanon nga portig yung gapaha. Pagkanindot yung lawas. Niya mo'y nahagad niya, Sir, imo na ko. We shall enjoy the pleasure of the flesh. Ingon ng katong tao nga kuan yun, hinugyo kayo ngayong pagbati sa Ginoo ba? I know that you are a prostitute. No! I do not need money. Use my body. I am yours. So pag yun yung I am yours niya, dili din sa prostitute, ingon siya, yawa na ni. In the name of Jesus, get out, Satan! Sus! Lagtiw man ang buhok sa babae, ang nabilin kalabira, niya doon ay sungay, yawa yun. Muna yung tiyan mo na, yanon lang tong tao, di pa to siya, andam siya ang kugalingon, madaa siya kay porting kapaha, niya batanon. Pag-ingon niya nga, you are a prostitute.
You want to sell your body? No! Use my body for free. Inguning batanon, yawa gini. So gamit niya nga ni Jesus. Sa nga ni Jesus, pahawa Satanas. Satanas man. Nabalhin ang naog. Oh. So, mora nga, nindot kayo nga itong mga pangutana, gikan ni Brad Mario O ito sa New Zealand, ni Esther Christie, yan ni Brad Alex Basig, o one pa nga ni Salmot sa atong tulmanon karon ning katinawan sa pagtuong Katoliko sa DYRF Radio Puwersa. O niya, ato dayang mga pasalamat sa atong mga kaigsunan, atong social concern, ang Talisay City, Cebu, Philippines, nakadawat og daghang mga awards ang atong mayor tungod sa iyang pakigbisog nga mabot gyud ang 22 ka barangay sa mga gikinahanglan nila, labi na sa mga batan-on, health, education, financial aid, business friendly, niya mga environment preparation and defense sa mga magdaot sa mga tanom, niya peace and order, infrastructure, calamity preparedness. Kapasar ang mayor sa siyam ka concern. Kung nakadawat siya og premyo nga one of the highest award, kiningan lang na to og kining premyo nga Seal of Good Governance. Highest award from national government to the local government. Ug uban pa mga awards. Lipay ang mayor pero siya kining akong pakigbisog, di man nimo lampos kunwa ning akong mga kauban. Nga akong kauban, usan ini akong iyang asawa si Ria Golias, kongresuman sa 1st District, nga nibuo sa og daghang panabang sa Talisay, labi na sa mga gastuhan sa mga buildings nga gitukod sa mayor. Nya, ang iya sa mga pinangga kay mga kauban nga ang Vice Mayor Choi Asnar, si Richard Choi Fernandez Asnar. Ako sa ning parentining mong batanon. Nya, gibuligan yun sa mga councilors. Tungod na, nilampo sila. Mga pasalamat sa mayor o kanunay gyapon nagi himo niya ang tanang mga paagi pagtubag sa kinahanglanon sa mga Talisaynon. Ya, Brad Alex Basig, abtan ta sa atong panahon, salamat ta. Nya doon na ko amigo diya San Fernando nga si Brad Sulping Algeri nga kuyog siyang asawa, gitabangan nila ang team sa mga pare sa San Fernando lungsod. Nga nadia si Monsignor Alfredo Romanelios, si duha ka pare nga batan-on nga uban sa niya. Ya, ang maong Sulping Algeri, iyang wife, mitabang yun sa mga kinanglan, labi na sa mga Catholic Faith Defender Cebu, nga gipanguluhan ni Brad Julius Lawas, nga nagpakalat sad sa mga nganlan na to evangelization program. Usa ni ka Baptist evangelist kanyan to, karon Catholic Faith Defender na si Julius Lawas. Ya, salamat ta sa atong mga kauban niya karon, Brad Alex, Sister Brilia, o mga sister nato, o si Kin, o balik ta karon sa studio DYRF Radio Puwersa, uban ni Julius Piloton, o ni Dong Lape. O sa atong manager, si Father Marfil Phil, nga buutan, ligdong kayo matinabangon. Balik ta sa studio DYRF Radio Puwersa. Ang Ginoo magapanalangin nato.